Itong mga Biblia sa Luke chapter 11 verses 24 to 26. Luke chapter 11 verses 24 to 26. Kumusta, Milyon? Madaogon gihapon. Muna lahi ng naanatas Ginoo o naay ing aning panghitabo. Amen. So Luke chapter 11 verses 24 to 27. 26. Luke chapter 11 verses 24 to 26. Manindog ta. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala og mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya og makakaplag sa balay nga nahinlo na og maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya og magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya. Og manulod sila og mopuyo didto. Busa sa katapusan, ang kahimtang ni adtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sa sinugdan. Usbon akong basa, sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala og mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya og makakaplag sa balay nga nahinlo na og maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya og magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mopuyo didto. Busa sa katapusan ang kahimtang ni adtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sa sinugdan. Ang Diyos magpanalangin kanato pinagis yang mga pulong. Amen. Manglingkod ta mga igsuon atong pamalandungan og ayon ning mga pulong. Karon nga kagabion magisgot ta kabahin og victory to triumph. Victory to triumph. Kining gingon diha nga kadaugan hangtod nga mohari na gyud ka, hangtod nga mo reign na gyud ka. Victory to triumph. Paminaw na to gayo og unsa joy gustong ipaabot sa Ginoo dinhi sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Sa atong gibasa karon, masabtan nato ni og ayo kung subayon nimo nig unsa ning nahitabo before ni gisulti ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus gihinganlan siya ani og giyawaan. Hinganlan siya giyawaan kay nag-deliver siya og gipahinggawas niya ang tawo nga naay daotang espiritu. Gipahinggawas niya ning daotang espiritu. So, gikan sa mubasa ka sa Old Testament, imong makita dito nga dunay mga tao nga nakasinati nga gipanalanginan. Pagkahuman ni agi silag mga grabing pagtayog. Munang victory to triumph ning atong gitun-an karon. Grabing pagtayog, grabing pagsulay. Unya human ni anang maong pagsulay, muabot dayon ang dubli-dubli pang kadaugan, panalangin og mga pabor. Sobra pa sa mga nahuptan nila kaniadto. Usa ni ana nga example kini si Job. Di ba? Natoy number pila ka buok, mga 3,000 ka buok, nahimong 6,000. Ang iyang mga angayan nga mga anak, mas naangayan pa pag abot sa panahon.
Pero naatay bantayan ani, unsay naa sa tunga-tunga ani kaning gitawag niya victory or kinang partial victory paingon na gina sa pagka-triumph sa tunga-tunga ana unsa na siya. Kay gani ang atong gihisgutan diri katong ganing atong gibasan diri, gikan ni sa cleansing nga gihimo ni Lord gikan sa daotang espiritu. Unya mopadong ni siya sa great deliverance. Gikan sa cleansing padong sa great deliverance. Cleansing to great deliverance. Muna diha na aning atong gibasa karon. Kisa pay lain. Kung maghisgot ka og daotan nga kinabuhi, unya gimatarong, unya nibalik og buhat sa mga butang nga wala kahimuti sa Dios, mas nilabaw pa hinuon siya kadautan. Then tawo nga dunay panalangin, dunay kadaugan, niabot ang pagsulay og nagpabilin ra gyud siya sa Ginoo, mas niduble pa noon ang iyahang kadaugan panalangin. Agsa niagi nga panagtigom nato, gihisgutan nato ang si David, gisulong sa iyang katawhan ang arba og nailog nila ang korona og ang korona na angkon ni David. So si David daan na siyang madaugon kay may korona na siya. Katong yang victory na himong triumph pagyud to. Kay kining victory mga igsuon, madawat nimo na human og kanang nakay mga gera, nakay mga bangga nga pangapilan, naka na. Pero dili lang kutob lang, igo lang kang mudaog diha, kun dili muhari gyud ka diha. Murang guys gutag victory to triumph. And kini nga atong gibasa sa dire, cleansing to great deliverance ang mahitabo sa daani. So, daghan pa. Dunay si Saul. Si Saul, gikan siya sa pagka-iwit, diliin nila, wala ka, anak siya ni Kish. Unya, gikuha siya sa Ginoo, gihinluan siya sa Ginoo, gi-anoint siya sa Ginoo, gihimo siya nga hari. But unsay nahitabo, naibiya siya sa Ginoo, nahimo siyang disobedient sa Dios, og mao nga ang nahitabo sa iya nga kinabuhi, maog ning atong gibasa karon. Nga kung maot ang iyang kinabuhi kaniadto, nahinluan na unta siya, gipili na siya, gi-anoint na siya, mas ni maot pa hinuon pag-abot sa panahon. E mao man ni, nagdala na og laing 7 ka espiritu nga mas dautan pa kaysa sa original nga nagpuyo. Dagan kayo nga atong mabasa dinhi sa Biblia nga mga tawo nga nakasinati og ingunana. And that is why si Lord gusto niyang mahimo tang maalamon og mabinantayon ani nga muning nakasulat ni dire tungod kay gusto ni Lord mahimutang mabinantayon usab sa kada sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Kay murag maka-feel kayo tag in love kayo ta sa Ginoo, panahog na atay panalangin, panahog wa atay mga balatian, panahog na atay mga kadaugan. Pero panahon nas mga pagtayog. Panahon nas mga pagtayog, ang uban mangluod sa Ginoo, ang uban motalikod sa Ginoo, ang uban mosulay na og pangitag kaugalingong paagi. Og di na kamaong magpabilin sa Ginoo, di na kahibaw nga maghuwat sa Dios. So tan-aw na to unsay kalahian unya ani sa duha ka tawo kay maybe ang naata karon diri apil ning nagwali. Nga mo ingon ko nga kaniadto hugaw ang akong kinabuhi. But gihinluan ko sa Ginoo na arrange na ang akong kinabuhi karon. Pero dunay pagsulay nga niabot sa akong kinabuhi, nitalikod ko sa Ginoo, wala na ko nagsalig sa Ginoo, nisulay na ko pangita sa akong kaugalingong katakos. Ang nahitabo, mas duble pa. Doon na pa 7 spirit nga ni dumala pa hinuon, evil spirit nga mas ni dumala pag mas ni dautan pa noon ang kinabuhi. Or adto kas kinabuhing matarong, dunay panalangin. Agian o grabing pagsulay, nagpabilin sa Ginoo. Unya mibanos dayon ang grabe kaayong pag-uswag. Grabe. 7 kung dinhi 7 spirit ato ning i-turn into kining curse into blessing. Unsay pabor, unsay panalangin, unsay kadaugan nga imong nahuptan karon, humano niya sa imong pagsulay is 7-fold unya na ni Lord. May gusto ni Lord masabtan nato nag-ayo. Pero wait sa. Asa man gini nagsugod? Kining gisulti dinhi sa Luke chapter
11, verse 24 to 26. Sumpay ni siya sa panghitabo nga si Jesus nagpalayas og demonyo. Ramasabta na to na atras ta. Sa verse 14, Luke chapter 11, ningon diya, usa ka panahon ni Ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ano yawa nga amang? Sa atong kinabuhi, mga igsuon, kabantay ka, nga inig-abot nato dire gikan ta sa atong mga balay ng madumingos buntag. Inig-abot nato din sa church, grabing lamig kayong paminawon, mga buyog ba? Pero inigpasalamat na, di manindog og magpasalamat. Kabantay mo, ana? Inig-abot, magsuginlanay dayon sa mga kasinatias, kinabuhi, pero pag ingo na, okay, kisay magpasalamat, wa na manindog og magpasalamat, pero sa pagdaghana unta tagi kapanugilon, no? Yan ang dilema, inig-abot nato, mag-pray ta, ampo sa Ginoo, istoryas, mga kadaogan, okay naman na. Share ka. Si Kuan ba, nga na. Okay na, good po na. Pero kanang inig-abot, well, naghulat, sige, istoryahan na, kinabibuhan kayo yun. Pag yun na, okay, magpasalamat ha. Halawa na yung manugilon. Kabantay taan ha. So, familiar na. Amang. Giamang ning maong tawo sa demonyo. O niya, ningon diya, sa nakagula na ang yawa, nakasulti na ang tawong amang, og nahibulong ang mga tawo. Yang yawa, mga igsuon, gusto niyang paharian taniyag espiritos kaulawon. Kay usahay ang espiritos kaulawon, mughimo na tong amang, nga di na to mapasidunggan ang Diyos. Tinuod dili. Tinuod na. Apan pipila miingon, ang pipila miingon si Beelzebul, nga mao ang pangulo yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Na ilang gipasanginlan, nakapalayas na siyang demonyo, kay ang naa niya si Satanas. Siyempre, maghimo ng mga milagro, aron makakabig og daghan. Ingana no? Gipasanginlan siya. O nya, ningon dihay uban nga, buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pag-ila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalon na si Jesus sa ilang mga hunahuna og mingon siya kanila, bisag unsang nasura nga magkabahin-bahin og mag-unay pag-away, dili mo lungtad og dugay, og ang banay nga magbahin-bahin, mabungkag. Hala? Na-realize na ako kagabi dito man silang Junjon, asa si Junjon. Na-realize na ako, nga kining atong panagbahin-bahin, lisod kaayo. Lisod kaayo siyang buuhon pagbalik. O niya, mas dali pa ang paagi nga mabuo ning panagbahin-bahin kung naay mawala. Tama? Wala na nagkailhanay ni mga lula, mga pag-umangkon, mga anak ni Kuan, apo ni Kuan. Kay ang great reunion, mahitabo lamang, o doon na mawala. Anak di ka ni Kuan, dagko, mo. Nga na. So mo tong kagabi, mo siguro tong wa pa sila paulia. Patuon sa kuno mo dito, patuon sa kuno mo. Usahay nga na. Lisod kayong buhon o mabungkag na, usahay, mabugkos pa sa ingpit nga panaghiusa, kung doon na wala na diha. No? Kami, kaning atong mga anak, managko na sila, manglangyaw ra jud na. Yung mga minyo tagalaing dapit, adto na po na mamuyo, usay nanay mawala, usa pa magkit-anay. Unyag na COVID, kadi naman po magkabiyahe, may gani kay na Zoom, na live, na video chat. Mo na lang nahimuon. Then ingon pagyud siya sa 18 busa, kung diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian.
Kining trabaho ni Satanas, perfect unity na sila. Kita ray dili usahay. No? Order kay na sila. Naitig himo og plano, naitig execute. Pero inig wa pa gani ni prosper ang plano, naghimo na puglaing plano, na plan A, plan B, plan C. Grabe sila. Wala ni panag-away. Nya gani gigamit ingon ng Ginoo nga kung ang pundok ni Satanas dunay panagbahin-bahin, di sila mo daog, di sila mo lampos ilang tuyo. And kita mga igsoon doon na tayo misyon. Ang ato nga misyon naa sa Isaiah 58 verse 12. Ingon dito nga tawgon ta og mga magtutukod. Mga ingon dito repairer, restorer. We will rise up the ancient broken. Nata kana mga misyon na to na. Then ang yawa po, naapod siya ay seryosong misyon, kanang naa sa John 10, verse 10. He will come to steal, to kill, and destroy. Muana siya, bungkago niya, patyo niya, laglago niya. Muna yung trabaho sa yawa. And then ingon niya, nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul o gahom sa paghimo ni ini. Kung giingon ako ni ini paghingilin ng mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod ang pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. So ang akong gihimo pareha sa gihimo sa inyong mga sumusunod. Nga sila usab naghingilin ng mga yawa, ako po naghingilin ng mga yawa. Nganong mo ingon mamo karon ako nga ako giyawaan. Sa ato pa, pwede si epod nga ang inyong mga sumusunod pareho pong naay giyawaan. Nagpaila ning inyong mga gipangsulti nga nasayop gyud mo. Muna yung gisulti sa Ginoo. Kinira ba gyud nga mga tawo nga nisaway sa buhat ni Kristo og mibutang-butang kaniya nga siya nakapalayas og demonyo kay giyawaan. Sila ning mga taong wala nakabuhat sa nabuhat sa Ginoo. Tanawa ng mga taong kusog kayong manglutos ninyo. Oh, Bible na day karon. Hallelujah, praise the Lord. Na day kayong simba na day ka diha. Sayo na pagkakapil diha. Sila ba nga nang lutos ninyo, makitaan ba na sila sa Domingo sa ilahang church pod? Na ba na ilang simbahan pod? Mumanay, bakita nimo nga nagbuhat sila ana, majelo sila na. Makakita silang nagabuhat o gingon ana, mga sina sila, lutuson nila, butang-butangan nila, libak-libako nila, istoryahan nila, sumsuma nila. Nga naman, tungkol kay makita nila silang kaugalingon, nga wala sila gabuhat ana. E ang mga Parisiyo din nga nangasina pag-ayo sa Ginoo, wala nila nabuhat kining mga nabuhat sa Dios nga ingnon ta milagro bunga sa pagka masinugtanon sa Dios nga Amahan. Wala nila ni nabuhat mo nang sina kay sila. Ila na lang ginganlan ang Ginoo og nakapalayas og demonyo kay naay hari niya sa sod. Nga mao ang hari sa mga demonyo nga si Beelzebul. So, munang gibara sila sa Ginoo. In verse 20, ang tinuod mao nga, naghingilin ako sa mga yawa, pinaagi sa gahom sa Dios, og nagpamatuod kini, nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kanang moingon ganing paghari sa Dios diha kaninyo, it means naa na ang gahom. Naa ang pagkamatarong. Kaya saan mo na yung pagpalaya sa hugaw kung wala ng pagkamatarong? Muni, gi-depend ni Lord sa iyahang kaugalingon. And then, ingon dia sa verse 21, kung ang usa ka tawo kusgan, og sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. So, kusgan og sangkap. Amen? Kung moyon kang kusgan og sangkap, sakto ang iyang kanang iyang lawas, makita ni mo nga, grabe ni, praktisado ni. Plus, naa siya yung mga himan. Naa siya yung taas nga pusil. Naapod siya yung hanggan nga gipang suksok ani.
napay kutsilyo, napay kumpleto yang himan. Nya kita usahay sa amua ang pulong mga igsuon nga kanang murag. Unsa tawag dire kanang luyahon nga maka feel rag ka init o gamay. Maranag unsa tawag ana dire? Ha? Magistorya ta unsa tawag ana dire? Kanang murag sa amo na ing-ingon. Ing-ingan? Pareho ra? Manya? Amanyahon. Kanang makafeel rag something like bisag na langion. Langi. Sa amo ing-ingon na siya. Kanang magpaanod ba o kung sa iyang na-feel, sakit kayo akong kamot, tira ko mahugas. Sakit ko ng kamot, tira mahugas. Unya kung imong tan-awon ang kamot, gamay lang kayo nga gas-gas. Kasi tawag ka na, ing-ingon? Ing-ingon na sa mua. Sa atong pagkakristuanon, doon na po tayo kinaiya nga usahi ingana ta. Imbis nga gisulti diri ni Lord nga kung ang tao magbantay sa iyang balay, kusgan siya og sangkap sa himan sa gubat, di gyud siya basta-bastang sudlon. Then kung Kristohanon tang ing-ingon, gamay ray makaingon, give up na dayon ta, mara na dayon tang luya ko. Dali kayo kang sudlon sa kaaway, gubo niya. So, ang giingon diha, pagkusgan ang nagbantay sa balay, ang una niyang himuon, dakpo niya o gapuson. Usa pa siya sugod og panguha sa naa sa mga balay. Kanang mag-read mga igsoon, naa sila search warrant nga ihatag. Unya human nila hatag sa search warrant, ilang pusasan na nga tao. Unya bungkago na nila tanang mga pinilo nimo nga mga sinina, mga pangukayon na nila tanan pangitaon nila asa dapit na mutang na mga droga o mga unsa pa nang imong gipangtaguan. Ingon ana. Sa atong kinabuhi mo na himuon sa kaaway og di ta magbantay, paing-ing ta. Unsa man goy insaktong buhulanong pinulungan ana? Basta kay mauna na. Dali kayo tang sudlon sa kaaway unya hilabtan na dayon sa kaaway ung unsang mga butang nga atong nahipos sa atong kinabuhi. Munang magbantay gyud ta ani. So, ingon si Lord sa pagpadayon ingon siya ang labing kusgan muilog sa tanan nga hinagiban nga gisaligan ni atong tawhana og bahin-bahinon sa mas kusgan ang mga tinulis. Hala? Imbis nga ikaw may tag-iya, sudlon ka, unya, wala na, ilahan na to. May hitabo. Mauna nga dili ta mo sugot, ani. Gi-explain ni og ayo ni Lord, gi-explain niya ni og ayo. Nga, something like this, kining tawhana, dugay na ning gidemonyohan ang nagpuyo ani espiritu nga naghimo niyang amang. Kusgan ang nagsulod ani ang nagpuyo ani. Dini basta-bastang sudlon. Pero ang Bible nagingon nga greater is He. Siya nga uban kanato mas kusgan kaysa espiritu sa kangitngit ang pangulo sa kangitngit aning kalibutan na. Munang kaya kayo sa Ginoo nga sudlon ang kinabuhi na atong tawhana, pagulaon niya ang daotang espiritu nga nagpuyo atong tawhana ug iya nakarong tarungon ang kinabuhi sa maong tawo. Kay kanang tawo nga naay evil spirit sa sulod, guba ang iyang kinabuhi, wakat ang iyang kinabuhi. Kabantay mo nga diay gidemonyohan sa Ginezaren. Giadto sa Ginoo mihapa dito. Iningon dito nga kini siya wala na nagbisti sa taas nga panahon, unya magpuyo sa lubnganan. Wakat yang kinabuhi, tama?
Pero sa diyang niabot ang Ginoo, gipainggawas niya ang daotang espiritu sa maong tao, ug ang tao na karon ingon ang Biblia, nagbisti na siya, may sinina na siya. It means natarong na siya, na-arrange na ang iyang una-una, natarong na ang iyang panguna-una, natarong na ang iyang pagpanulti kay amang manunta to siya, natarong na ang iyang pagpanglihok-lihok, natarong na ang iyang pagpamiste, natarong wa na gi-connect dire nga kadina. Tarong na siyang manuot-suot. Kabalo kag unsa ning lubnganan mga igsuon ngit-ngit ningon dito kanunay magpuyo. Ang kabantay ka anang mga dapit nga naay magpangit-ngit kanunay. Hala ka, imo pong mabantayan ilang mga suot di tarong. Kabantay ta ana. Ako ray kabantay. Ikaw rahimantayon, pastor? Nay mangingon na. Pero sa diha nga gisud na gikuha na dito, gideliver na siya. Gihinluan na siya gikan sa daotang espiritu. Ang daotang espiritu nagsuroy-suroy. Otoy gisulti sa sumpay. Sa verse 23 ningon si Lord, ang dili dapig kanako batok gayod nako kanako. Ayo. Asa man ka? Nami prayer meeting karon atos ka brother ko an. Meeting gabi na ron, gabi na po mo mga human, gabi na mo mauli. Ang dili dapig nako, batok nako. Hala uy. Ngano kag buluhaton sa Ginoo atong kontrahon? Ug na gani mo kontra nimo basta buluhaton as Ginoo kontrahan ka na, di na dapig sa Ginoo. Nene ka, magpadala lang ka, di na lang ko, kay parang walay samok. Di na po kanidapig sa Ginoo. Duha na mo, karon. Ang dili mo tabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag lamang. So ang dili mo tabang sa pagtigom, ang di mo tabang sa pagdasig, manang magtinabangay gyud ta mga igsoon, amen? Lahi po tong naay nagtabang og tigom, napoy nagtabang og sipa palayo. Kini ba nga itong gipanghimo nga mga kapandulan, mo man ni pagtabang og sipa palayo sa mga tao, diha sa tigom. Samtang ang uban na ning kamot og sangya na ning kamot og sultis pulong sa kamatuoran aron nga nagtabang sa buluhaton sa Ginoong matigom. Naapoy, nagsipa palayo. Muna ningo si Lord, ang dili dapig, ang di mo tabang sa panagtigom, nagpatibulaag. Napabata, amen? After that, gipadayon ni Lord, sible, ang gisulti sa Ginoo dire sa kaning next nga verses 24 to 26. Pasidaan ni sa tawong iyang gideliverance. Ayo. Di ba? Una nagdeliverance siya. Nagdeliverance. Naghinlo siya sa tao gikan sa daotang espiritong nag-amang niya. Suddenly, kalit nga may insert ni agaw sa iksina ning mga parisiyo, mga sinahan. Ni agaw sa iksina. Unya, dyan ka muna, giatubang na ni Lord, kining mga sinahan mo na gipakigsultian ni Lord. And pag-abot na din sa verse 24, padong nas 26, nibalik na karon siya diri sa tawo nga iyang gideliverance o iyang gipasidanan. Ang iyang pagpasidian murag salabdon kaayo siya. Nga duna siya'y duha ka mensaheng nagpalikod ni ini. Ug ang duha ka mensahe naghisgot siya sa positibong mga butang sa atong kinabuhi, bunga sa atong pagtuog, pagpabilin sa Ginoo. Ug ang ikaduha mga igsuon, ang negatibong mga butang, bunga sa atong pagpahilayo sa Dios o pagkadili na masinaligon sa Dios. So nagpasidaan si Lord. Ang iyang pagpasidaan, gisulti niya o niingon siya sa iyang mga pulong sa panahon. Nga mugula na ang usa ka tawo, sa usa ka tawo, ang usa ka daotang espiritu, pila ka espiritu? Usa ka daotang espiritu. So, di pa ni kayo ingong lala nga kahimtang. Amen? Di pa.
kanang atong anak mga igsuon nga usa pa ka buok iyahang kinaiya nga di maayo. Unsa man na? Kanang ibutang nato bisag kuan lang ba? Kayong kang tapuan man or kanang sukol-sukol. Unya nadugangan og pito. Imbis usara tong iyaha mo tubag-tubag lang unta nadugangan og pito, mulakaw na nga di mananghid. Number 1. Manghilabot na, di na mananghid, di na mangayo kwarta, manguot na lang nimo dito. Number 2. Nadugangan man nagpito. Unya, ipanabi na ka. Ano ako mama, gabula lang ng baba na. Kuyaw na kayo siya. Muna matinga ka ang kaniya, di man kaingana, day. Muna sultian mo na ko, munang sigit ang mahimo nga kapandulan. Kay nakita ta nga sama kaniadto nga ingana ka worst, ay ingana ka maot ang atong kinabuhi. Pero sa diyang gisugdan nakagtudlo sa pulong sa Dios, sugod na ka og basa ampo, doon na nauntay na bago, and suddenly doon ay pagsulay, doon ay paglutos, nag-backslide ka, nagsugod na kagbisyo, nagsugod na kagbarkada, nagsugod na kagadik-adik, daghan ng niyon mo, unya ang pasangilan na dayon, ang simbahan, ang relihiyon. Muyo na din, nani apil-apil man na ng lahi nga tinuuhan, na ing anak manuon. Maubitaw nga ato ning ibutang sa tunguna-una. Nga naatay partial victory, after ana itest na dayon ta. Pero kung magpabilin ta sa Ginoo, na ay triumph. Ikaw na mulingkod, muhari ka over your enemy. Pero daghan kayo sa mga Kristohanon, sultian ta mo. Praise God, wala pa ko'y nakit-an dire. Pero naa na kay gibati diha pag hinulsol nagpagampo. Dagan sa mga Kristohanon mga igsuon nga ingon ani ang kahimtang karon. Makit-an nimo kaniadto nga pag-apil pagpangalagad sa Dios, wow, lami kayo prayerful kaayo bisag usa og lutos nadugay na naanod. Di na mo simba, di na mo alagas Ginoo, di na mo ampo, di na mo basa, di na wala na. And then ni kat-o nagbarkada, influensyahan na, nagkuan na ni nga bisyo, suyop na are. Hangtod nga niabot na gyud sa punto nga lala na ang iyang kahimtang. Mautong nahitabo from cleansing or kanang gihinuan sa Dios. Padung na noon sa great deliverance ang mahitabo. Mayong kita great deliverance, dili na ingong usa na lang, kung dili, di na basta-basta. Dakong trabahoon na ka. Suda kayo. Munang gusto ni Lord nga mahimo tang mabinantayon ani kay kun dili kuyaw ta katagak ta ani. Apil pa ang nagwali ani. Apil pa ni. Kung magkumpiyansa ni na sigurado. Ingon diha ang sa mosunod nga bersikulo ingon diha. Amen sa pagpadayon nato magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala og mangita siya laing kapuy-an. Nga na ang kaaway. Mugawas na siya sa usa ka tawo kay palayason na siya sa Ginoo, i-deliverance siya. Mangita na po na siya uga. Uga nga dapit. Mao nang dili ta mo sugot nga ngatong pagsimba sa Dios uga. Kay kakaplagan tani niya, makit-an tani niya na. Mangita siya uga. Nga kaning isdautan nga espiritu gipalayas na sa Lord, ni gawas na ni, nagsuroy-suroy, nangita og uga, and then naay nakaplagan ditong, why basa-basas pulong sa Diyos, why ampo-ampo, uga, dito siya. Pero sa dihang paggawas niya, nangita siya, wag yun siya makitaan. Nga uga kay ang tanan babad sa presensyas Ginoo, ang tanan may nampuon, ang tanan mapangandamon, ang tanan sangkap, ang tanan kusgan, ang tanan nagbantay sa kaugalingon, ang tanan may ligon nga pagtuo sa Ginoo. Moingon siya, mubalik na lang ko. Pagbalik niya, gikan sa tawo, ang iyang gigikanan, wa man po nagmainampuon. Walay pulo paminaw wali, way basa-basas pulong sa Diyos. Puro ra mga TikTok na hibawaan.
Sige lang mag-cellphone. Dito ni siya mapuyo. Unya, ang iyang himuon, mang-invite pa siya lain. Mag-evangelism siya, manangyaw. Kapalo ka din duta, kaya itong akong hipuyan ka niya ito. Nahayahay na ron. Mangabig siya laing mga daotang espiritu. Iyang inviteon o iyang dadon dito sa tao nga iyang hipuyan ka niya ito. Munang ayaw ka kakumpiyansang moingon na kang kaniadto mo niya nga akong kinabuhi. But praise God, gibag udyog ko ni Lord karon na anak ko diha ng church. Kauban na miya ng Bay Danilo. Kauban na miya ni Wilson. May L ng Bohol di Wilson. Kauban na miya ni Junjun. Kauban na miya ni Ma'am. Kauban na miya. Ayaw ka kakumpiyansa. Munang si Lord gusto gyud niya. Gisugo gyud niya si Joshua. Joshua, adlaw o gabi ayaw jog ibulag ang akong pulong. Kay kung imo ning ibulag, mabakante gyud ka, dali kay kang sudlon. Kabantay kag dili ka kabasas pulong sa Ginoo, dali ka sa puton. Wag di ka kampo, dali kay kang sa puton. Tested and proven na nako na. Pag di ka kabasa, dali kay kang saputon. O wa kay pulong sino kay wa man kay pamalandungan. Wa jud kay pamalandungan. Sumona, dali kayo. And then ang mahitabo pag yun mo nang akong giingon ninyo, pasanginlan. Naay mapasanginlan. Kaniadto ang akong anak, di man kay na siya ingon anak. Pero sukad nakaapil na siya diha, pag undang niyan, mauna. Grabe noon siya ka. Basta, di na siya makontrol. Kahit na kay ulo. Kinagrabihan. Ngana na. Pasanginlan na dayon ang simba, pasanginlan na ang tigom. Muna, apil-apil lahing inuuhan. Munang naing ana. Pero ang problema di ay siya, kay sa panahon sa pagsuway na, sa panahon sa paglutos, wala nagpabilin sa Ginoo. Hibaw nato nga si Job, may panalangin, giabot sa pagsulay, gitest ni Job, pero nagpabilin sa Ginoo, munang from kanang victory to great, to triumph ang nahitabo. Nana siya mga blessing, mga kadaugan ng daan siyang kinabuhi. Pero sa diyang gitest siya, nagpabilin siya sa Ginoo, hangtod nga nahimo, nakabot niya ang triumph sa kinabuhi. Kasabot mo kung saan yung triumph mo, na kay girang atubangon. Hingpit na nga kalinaw, grabe ng kadaugan, ninduta. May nahitabos, kinabuhi ni Job. Kaya nagpabilin siya sa Ginoo. Mauna, ang atong sabton pag-ayo, dinhi usab sa nahitabo sa Luke chapter 11. Gipasidan-an ni Lord kini mga tao, or kini nga tao nga iyang gideliverance. Nga human nakagawas nimo ang daotang espiritu, tarong na ang imong kinabuhi. Tarong na ka. Manghuna-huna ka, tarong na. Muna may, nabag-o naman unta to si Kwan. Nibalik lang gyapon, baboy gida ito. Giligo na. Nibalik lang gyapon, lubog. Napil si Manding na. Di ba? Di ba nahitabo? Di ba yung anak kanunay? Pero kung gihinluan na siya, o niya, gisuway siya, o nagpabilin ra gyud siya sa Ginoo, grabe, dako kayong kadaugan sa kinabuhi unta ang iyang naangkon. Atrasta sa mga panghitabo sa kinabuhi sa mga Ehiptohanon. Gipagawas na unta sila sa Egypt. Pero sa panahon sa mga pagsulay, daw 7 spirit nga mas dautan pahinuon ang ilang mga kinaiya, ang ilang pagkinabuhi, ang ilang mga pamatasan, kaysa sa panahong didto paunta sila sa Egypt. Mas nidautan sila. Ngano man? Sa panahon sa pagsulay, wala sila nagpabilin sa Ginoo. Sa panahon sa kagutom, makahinumdom dayog pipino. Basa ng Biblia, di ba yung dito untas Ehipto, daghanang pipino. Pipino rin nakaingon. Ga-promise si Lord of flowing, land flowing with milk and honey,
Pero dili sila makasulod dito, kay sige guna-huna og pipino. Usahay kita ingana pod. Sige guna-huna sa mga nanglabay. Unya muni-munihon pag yun. Kabalo mo sa nang muni-mudi? Pamalandungon kanunay. Unya napay mga awit nga mutabang pa natog, di na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa. Diri mga igsuon, kada buntag sayo, kung maminaw kas mga awit sa palibot, mga grabe kayo nga mga awit. Hindi na sana iniwan. Nga na ang mga awit sa palibot. Nindot mga igsuon, gyud unta. Mga nga tong mga pag-awit nga himuon, mga igsuon mo tamang nga mapuno ta sa balaang espiritu. Kay kung makaplagan ganita sa kaaway nga di ta puno, sudlon kita. Gubon gyud ta mo nang ayaw gyud pakyasa. Ako kang siging gi-encourage kada adlaw ayaw gyud og pakyasa. Ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Bisag usa lang ka kapitulo. Nya imong nabasahan karong adlaw, panuktok kamo og kamo pag-aablihan. Balik-balikon na nimo na usa ka adlaw na nagyud kay nahuna-hunaan. Pangayo kamo paghatagan, pangita kamo magkakaplag. And then mao na usa ka adlaw, una-unaon na nimo na. Di na ka bakante, di na ka uga. Di na ka basta-bastang sudlon sa kaaway. Pero wa tay sulod mga igsuon, dali kayo ang kaaway makasulod sa tong kinabuhi. Karon ang kaaway kay mosulod sa kinabuhi sa tawo ug ang iyang misyon, paglaglag, pagkawat ug pagguba. Pag nasudlan ka sa gahom sa kaaway, ang imo pong buhaton mangguba po ka. Tinuod dili. Nasudlan kang negatibong pulong, kinsay tawong imo ikatubang, imo po siyang sultian. Di naguba po siyang apel. Ingana ang trabaho sa kaaway. Munang nag-awhag si Lord nato sa atoa. Nag-awhag si Lord sa atoa nga sabto nato pag-ayo kining giingon diha mga igsuon from cleansing to great deliverance. Mo ni may tabo dako na kayo noon ning trabahoon kay imbis na inluan na ni sa gamay lang sa usa ka kahugaw sa iyang kinabuhi. Kinahanglan pa noon siya og great na deliverance. It's because gibalikan siya sa kaaway. Mas daghan pa hinuon ang niposes sa iya. And atong balihon, maghisgot ang mga positibong butang, gikan sa partial victory, padong sa triumph. Kanang triumph, mga igsuon nga nahuman na ang gira, unya isaka na nimo ang flag. Saka na ang flag ba? Dunay kanta sa mga bata nga, joy is the flag flying high from the castle of my heart. The castle of my heart. Na ay flag. Palid-palid na dito. And naghisgot siya kabahin sa triumph, sa kadaugan, sa kagawasan mo nang nisaka na dito. And gusto ni Lord nga mao na mahitabo sa itong kinabuhi. Pero kung dili ta magbantay mga igsuon, seryoso kayo ang kaaway. Nga lumpagon kaniya mo nang ang Biblia siging nagapasidaan. In fact, kining mga Israelite gihisgutan pagyud mga igsuon nga giingon dito nga nakatilaw sa langit tong mga butang. Nakatilaw sa gahom. Nakatilaw sa pagpamuhat sa Dios. Pero mibiya gihapon sila og dili na. Og dili na gayud. Mahimo pa ang pagpahinulsol kanila balik sa Dios. Saan pag hinulsol, nangamatay naman sila? Mahimo pa naghinulsol? Himong pangbayran tanan ning manubayay. Alay, ampo ni. Di naman ito makahinulsol, kaya namatay naman. Yampo. Ang problema, kaya ang mga pulong sa Diyos di man mapakyas o kiniman ang final authority. Human mamatay ang tao, huwat siya judgment na. Di na pwedeng napay witness, abogado, o kisa pa na diha. Di ra ba di mo pwedeng ingnon sila, Lord, ayaw naghukmis kamatayon, kakita ko siya mga binuhatan, maayo na. Di pwedeng nga na.
Kay si Lord Joy, mas labaw pang nakakita, mga igsoon. Munang ato dyan yung tinguhaon pag-ayo. Nga, wayaw ka lipay-lipay nga, sama ani na itabo karon. Lipay kayo siya, kay ang demonyo nga nagpuyo sa yagi, palayas na sa Ginoo. And then, mura siya napadaplin o gamay, kay ang Ginoo, ang giatubang sa Ginoo ang mga sinahan, ang mga parsiyo na. And then, human si Lord nila, nibalik o atubang sa iyaha ang Ginoo, o niingon, paminaw. Ang usa ka daw tang espiritu, mugula. Kuyawan ni siya tingali. Ha? Magsuroy-suroy, mangitag uga. Sagi kaingon ko na, di ta pa uga-uga ha, amen. Kanunay tang basa sa pulong sa Ginoo, sa presensya sa Dios, magpapuno ta sa Dios og di ta uga. Wa siya makaplagan, mubalik siya. Gikan siya nako, gipagula ni Lord, nagpapuno ko, nagsuroy-suroy siya ni atong Roger, puno sa pulong sa Ginoo. Ni aring Danilo, puno sa pulong sa Ginoo. Ni aring Wilson, puno sa presensya sa Ginoo. Ni Takpaw, ni Bilar, puno sa presensya sa Ginoo. Ni Ato, ni Andrew, puno sa presensya sa Ginoo. Ngayon siyang balik lang kung Jonas. Pagbalik niya ni Jonas, wala puno magyapon. Ambak na lang siya sa impyerno. Palakpakan na to ang Diyos. Unsay buot gipasabot? Ingon dito sa Episo 4:27. Ayaw hatagig higayon ang yawa. So nakagawas naman siya sa atong kinabuhi, ayaw naghatagig higayon. Di kay nakagawas na siya sa imong kinabuhi, di nagyud ko, thank you Lord, gawas na nagyud ko. Ayay, gibutangan man po kag katong kusog kayong manipa ba? Nya, duna pa joy ice nga katong square gibutang. Gabula mga bugnaw kayo. Episo 4:27 ayaw hatagig higayon. Ayaw! Ayaw gyud! Ayaw hatagig higayon? Tuan na? And then na-realize na ni mo, lamiang, ay, bidugangan. Kay pito bitaw to? Pito ra. Hala ka diha. Ingo si Lord, ayaw gatagi. Nuluntulon ng mga papa. Ayaw yung gatagi, higayon. Pero sultian ka na ako, kitang tanan mapakyas mangyod. Humanta mapakyas, dasigon kasi imong isig katao, dili kahukman, dasiga po ang imong kaugalingon. Di kayo mo ingon na dayon kang, nibalik ram gyapon ko, mapuslan man. Ay, pito. Sige, pito na mo. Pang-invite pa mo pito para 14. Hello? Na ay message ni nga atong balunon sa atong pagpamauli nga igsoon. Matilawan man nato ang partial nga victory. Ayaw ka kasitol diha. Gusto ni Lord nga inignaan na kaanang kahimtang nga murag lipay ka kanay kadaugan o yugon ka niyag ayo. Mura ni katong akong giingon nga kung mag-harvest ka og apple or kanang orange, uyugon og ayo ang punuan. Hanga mahurot yung katagak ang bunga. Sa sunod nga tuig, mas daghan pa nagbunga kaysa karon. Sa atong kinabuhi, uyugon ta kanunay sa pagsulay, mas magmabungahon patag magpabilin tas Ginoo. Amen? Pabilin ta. Unya mugula ta karon dinhi mga igsuon, aning dapita. Tanaw na to, inig-abot na to. Midweek service, unom raman to sa unang panahon. Kabantay mo, ma'am? Arrange kayong bangko, unom rame? So, mugula, magsuroy-suroy. Nangita, pagpito, nindutan, no? Imagine ko, no? Kining trabaho sa yawa, himuon niyang mas guba ang kinabuhi sa tao kaysa sa daandan niyang kaimtang. Mauna nga imbis siya lang unta ang nagpuyo diya, mo invite pa siya laing mga daotang espiritu aron mo puyo diya. What if ato ning himuon? Nga Lord, di matapos ang akong kinabuhi na ako'y pito. Na ako'y pito kakalag nga akong masiran. Bahala di kaabot og simbahan basta kay napatubo sa Ginoo, nakadawat sa Ginoo kay ngano harvest mo'y atong gitinguha. Si Lord nay bahala. Si Pastor GR ga istorya mi. Ingon siya nako, Pastor, salamat sa Ginoo sa inyong mga pag-ampo diha. Haning among gitiguman diri,
Na po'y mga hiniktan sa gilid, mutabang og amin. No, nga na Pastor JR. Pero gracias Ginoo, gibahin na namo ang service. Domingo sa hapon o Lunes na sa buntag. Ang simba kay di man pwede maghuot, gamay ra ang lugar. Napay manok, mutabang pag-amin. Mga hiniktan. Amin! Nga na manok, no? So, ingon siya sa ako nga, ingon ko, Pastor, i-pray na to sa Ginoo nga, hatagan ta diha og panimalay, tigumanas, pagampo. Building ba? I-pray na to na. Ingon siya, nindutag yung kay na. Pero mag-ampo sa taog harvest. Kay siya ray bahalang mubutang og barn. Unsa nang barn? Butanganan sa harvest. Na-realize po na ako, bitaw, no? Saan mo po nang bulutangan ni mo og humay, o nya, wa kay humayan. Gabutang na kaditog dako kayong payag, sudlanan sa mga sako-sakong humay, pero pag tanaw nimo sa imong palibot, ang imong yuta, hagunuyan ra gyapon. Munang saktog yun nga ang harvest may unahon kay si Lord raon niya maghatag og barn, maghatag og grabe kayo na. And kung mission niya is parang mas maguba pa ang imong kinabuhi, magdala siya og mga dugang pang mga pagpakasala nga iyang ibutang sa imong kinabuhi. Muna'y mission sa yawa. Ang ato usab lahi. Dili ta makaplagan sa yawa nga ugal. Di siya makasulod sa to. Unya-unhan nato siya siyang mission. Tanaw nimo, ninduta mapuno na ni, duwao na ni, simba. Nya kuwang pagyapon ni, na ako'y 7 kabuok ron. Bisan ka ni usara, kinalipayan, no? Luke chapter 15, kinalipayan. And that is why ingon ko sa ilaha, ayaw nyo, ato dyan ning i-pray. Ato ning i-pray nga panghitabo. Because niingon ang Bible, biyaan ni Lord ang 99. O pangitao niya ang usa nga nawala. Kung ato pa ng palauman, biyaan ni Lord ang 99 ka mga matarong o mga balaan. Kay pangitao niya tong nagpakasala. Pero kung ang 99 maoy nagpakasala, usa lang ang matarong o balaan. Iyang balihon. Kuhaon niya ang usa. Aron ang 99 makuha usab niya. Muna nga, dili gyud na aksidente. Pagkawala sa akong mama, mapoy hinungdan nga daghan kayo ang natamnan sa pulong sa Dios og nangaluwas. And just like what happened, na nahitabo. Bisan tuod ing ato, grabe ang panghitabo. Pero gitay-og ni Lord ang mga kasing-kasing sa mga Kristohanon o sa dili mga Kristohanon. Nga ang kinabuhi di ay sa tao, murarag bulak nga nindot karon pagkaugma uga og laya na. Hinaot mga igsuon nga, karon nga kagabi o nasabtan nato og ayo ang mensahe sa Ginoo. Ayaw ka kasitol diha nga naa ka sa partial nimo nga victory. Ayaw ka kasitol diha. Expect na daan nga naa joy tayog, naay pagsuway, naay trials nga maabot. Kay maunay paagi nga mutikang nasad ka sa next level sa imong kinabuhi nga mao ang imong triumph. Nga mao ang imong dako kaayo nga success. And from cleansing nga gihimo ni Lord, sunod niyang himuon is great deliverance. But dili na kinahanglan unta ang great deliverance kung ikaw ug ako mabinantayon sa atong tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. And sometimes happy na ta. And padaplin na lang ta. Nahinduan ako, padaplin ra ko diri. Lord, karay bahala na. Pastor, Brad, ikaray bahala na. Daplin ako. Ba't naapaday pulong si Lord ni mo wa panahuman? Dili lang ka, igo lang nga kuhaan ni Lord sa unsang mga hugang butang nga naa sa imo.
Kung dili gusto ni Lord nga makanunay kang basa, babad sa iyang presensya. Aron inigbalik sa daotang espiritu, di ka niya makaplagang bakanting pwede paghapon niyang puyan. Inumdum ko sa wali ni Reb, naasay butilya nga gigunitan. Na kung naasay sirado, dili siya pwedeng sudlan. Muawas ra ang gisod. Hinaot nga atong kinabuhi sirado para sa mga butang sa kaaway nga di makasulod mga igsoon. Apan abli ni kanunay alang sa mga butang sa Ginoo nga maghatag dugang kalig-on kadasig sa atong pagpadayon sa pagpakiglakaw sa Dios. Before ta magtapos kanang nas imong tapad sulti ina Brad sister ayag kumpiyansa. Sulti Sulti gyud inang ayaw kumpiyansa. No? Again, encourage mo na ako. Basa kita sa iyang mga pulong mga igsoon. Mubasa kita sa iyang mga pulong minaw kanunay. Unya ampo og dangop gyud ta sa Ginoo. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ang Ginoo magpanalangin kanato niining kagabion. Magampo ta. Among langit nun og makagagahom nga Amahan, salamat kayo sa mga mensahe nga among nadawat karon nga kagabion Ginoo. Nakita namo Lord nga diha sa mga kadaugan o Dios, imo panghimuon nga kami o Dios maghari. Kami amahan mo triumph, muhari Ginoo. Ug mailalom sa among mga lapalapa ang among mga kaaway, Amahan. Sa panahon nga magpabilin lang mi diha kanimo o Dios. Salamat usab sa imong pagpasidaan Ginoo. Ngagikan kaniadto sa hugaw namong pagkinabuhi. Imo kaming gihinluan o Dios. Og na ang imo mga pulong nagpasidaan nga dili gyud mi pwede nga mahimong hawang, walay gibuhat, walay suhod, kundili mapuno mi kanunay sa imong mga butang Ginoo. Wala na'y luna ang kaaway pa sa among mga kinabuhi. Wala na'y mahimo ang kaaway sa pagpanglaglag, sa pagpangguba o sa pagpatay, Ginoo. Salamat kaayo, Lord, nga ikaw mismo sa among mga kinabuhi wala nagpabaya. Nga human minimo hinlui ang magasunod dayon ang imong mga pulong nga padayong magpadlong, padayong magpasidaan og padayong magpuno sa hawang namo mga kasing-kasing og mga hunahuna o Dios. Salamat kayo Lord nga bisan pag unsay mga pamaagi sa kaaway, magsuroy-suroy ang kaaway, mangita, pero wala siya makaplagan dinhi aning mao nga tigom. Wala siya makaplagan Ginoo sa suod sa among mga pamilya. Tungod kay ang imong dugo magtabon kanamo, ang imong mga pulong magpuno sa among mga kasing-kasing Ginoo. Salamat o Dios, ingon ka sa imong mga pulong ang among lawas maong templo sa balaang espiritu. And you said, Father God, nga dili namo pasubon ang imong balaang espiritu kay mao ning maghari sulod sa among mga kinabuhi. Mo ni ang ilhanan sa imong pagbalik nga kami imuha. So dili lamang mi kay bakante kay imo nang gihugasan o ginluan pinagis imong amili nga dugo, kun dili gipapuyan minimo sa imong balang espiritu Ginoo. Nga ang kaaway wala na tsansa pa nga makasuod sa among kinabuhi because dako og mas kamanan ka nga niya sa sulod namo, O Holy Spirit. Salamat kayo, Diyos, nga nasabtan namo og ayo naa ang wisdom, ang proseso, Amahan. Imo nga gihatag, O Diyos, pinaagi sa kinabuhi ni Job. Bisan pag unsay naa namo Ginoo nga mga blessing og kadaugan sa panahon sa mga pagsulay, mahurot man ang tanan, samtang napami kinabuhi gininawa, magpabilin kami kanimo tungod kay sa unahan ni ini, O Diyos. Doble-doble ang kadaugan, Ginoo. From partial victory to great triumph. Thank you, Jesus. Salamat kayo, Lord. Bisan pa man sa kada kinabuhi nga niya, Ginoo, himuang walay kaikag ang kada usa.
nga kung unsay among nahuptan, unsay among mga naangkon, among ipaambit ngadto sa among isig katao, Ginoo, ilabi na sa mga nanginahanglan pang masayod sa kamatuoran. Ikaw ang Diyos na sa kanunay amahan, dili mohunong sa pagpasidaan kanamo o sa pagtambag, sa pagsulti, sa pagbadlong kanamo. Pagpakita nga ikaw o Diyos nag-amumag na higugma kanamo. Salamat Lord sa imong mga pulong na nag-ingon, there will be weeping in the night but joy comes in the morning. Lord, moabot ang kalipayon sa kada usa ka mga pamilya, sa kada usa ka mga kinabuhi, Ginoo. Bisan pa man ani nga ministry, bisan pa man o Diyos sa mga naingtungdan, Ginoo, sa maong pangitabo, there will be weeping, Lord. But joy comes in the morning. Kaming tanan makakitaay, walay mabilin membro sa among mga pamilya, makakitaay kabi sa imong gingharian, Ginoo. Salamat Lord sa imong agugma, salamat sa imong presensya, salamat sa imong pagpabuhat, Ginoo. Ato'y pataas ang atong mga kamot, mga igsoon, padayon natong pasidunggan ng Ginoo. Padayon natong iisa ang iyang ngalan. Binayaw ko kining kamo, nangandoy sa higap mo, dawata akong paubos, hinasing-kasing nangita mo. Binayaw ko kining kamo, nangandoy sa hikap mo, dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Simbang Diyos, pasidunggi siya. Siya ang naghidlo kanimo. Siya ang naghatag kanimo kagawasan. Siya ang Diyos nga naghinlo sa atong mga kinabuhi nga gipuy-an sa hugaw nga mga espiritu, ug siya ang nagpuno kanato sa iyang malaang espiritu aron wala nay gahom ang kangikit nga makasamok ug makasud ug makapangguba pa sa atong kinabuhi. Simbahan ang Diyos. Ingna si Lord, sa padayon, Ginoo, ikaw himayaon o pasidunggan. Yes, Jesus. Sa makanunayon nga pagdayig, mapasidunggan, maibayaw ka, mga tinguha, ikaw mahimaya, matagbuhaton ko ning kinabuhi. Sa makanunayon nga pagdayig, mapasidunggan, maibayaw ka, mga tinguha, ikaw mahimaya, matagbuhaton ko ning kinabuhi. Binayaw ko kining kamo, nangandoy sa hikap mo, dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita sing binayaw ko kining kamo, nangandoy
akong paubos, kinasing-kasing nangita mo, Jesus, gihatagan. Hallelujah. Gihatagan mo ikong kusog, kining binuhat aron magpadayon sa kanto. Gihatagan mo, aron magpadayon sa kahangturan. Binayaw ko kining kamo, nangandoy sa higap mo, dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita sing binayaw mo. Dawata ang paubos, kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, padayon kang maghari og magpuno sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, Ginoo, og sa among mga gimbuhaton, o Dios. Padayon kang magsangkap og magpuno kanamo, magdasig og magligon. Walay gahom sa kangitngit nga makahimo sa pagguba og sa paglumpag sa among pagpangalagad, sa among pagsunod, sa among pagsalig og pagtuo kanimo, o Ginoong Hesus, alang sa kaymayaan sa amahan. Tungod kay ikaw, Diyos, mao'y takos ni ini, o Ginoo, bisan pag-unsay nagapangitabo, nagadangat sa among mga kinabuhi, sa among mga minahal, o Diyos, sa among mga pamilya. But, O Lord, padayon namo nga ikinabuhi ang imong mga pulong, o padayon usab ka, Ginoo, magapatinaw sa tanan, maghatag og hustisya o kaangayan, amahan namo nga langit nun. Thank you, Father God, bisan, O Diyos, sa mga paglatos, sa mga pagpadlong, sa mga pagpainumdum nga kami nagsayop, kami naghulang, kami nakasala sa imong mga tubangan, amahan. Thank you, Lord, nga kining mga mensahe nga among nadungog karon, enough nga pasidaan, Ginoo, nga dili kami ang ayang magkumpiyansa sa kinabuhi bat sa kanunay. Magpapuno kami sa imong mga pulong, sa imong balaang espiritu, sa mga butang nga uyon sa imong kabubuton, Ginoo. Ug tabangi kami, amahan, nga ma-arrange namo, Ginoo, ang among pinaka-priorities kinabuhi, among sabton nga ikaw lang gyud, o among Ginoong Hesus. Dili si bisan kinsa or dili bisan unsa, Ginoo. Thank you, Father God. Padayon namo nga gisalig sa imong gamana, mga kamot, o Dios, ang Cordovan family, ang Mier family, Ginoo, nga ikaw, o Dios, magapanglihok sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. We pray, Father God, mga padayon ng among buluhaton dito, Ginoo, daghan kag dasigon niini, amahan, mga kinabuhi, Ginoo, mabuhi pinaagi sa imong mga pulong, o muginhawa pinaagi sa imong balaang espiritu. Salamat kayo, Lord, amo na nga gituhan, Ginoo, kadili nimo undangan sa pagkonbiktar, sa pagtandog ang mga salarin sa maong panghitabo. Give them a chance, O God, na makahinulsol sila,
nga makasurrender sila sa otoridad og diha nimo Ginoo, ug may paglaom ang ilang kinabuhi samtang naapa sila gininhawa. Thank you Lord, padayon ang imong kadasig kalig-on, pag-amuma, paghatag, pagpangga og ang imong gugma nga magagakos og magaabot sa kinabuhi ni Ma'am Irene og sa iyang maabot nga anak og sa ilang anak nga lalaki Ginoo. And Father God, unsa may tabo sa among mga kinabuhi, ang pinaka-importante nga ang imong pangalan mabayaw, mapasidunggan og mahimaya Ginoo. This evening, O Lord, we give you the glory, we give you the honor. For yours is thy kingdom, the power and the glory, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen.